Adin malay pasti single nabut sa tangin photo this video dai. So ayun guys. So ayun guys, nandiyan ko di ambot ako sa diri sa tangin guys. Sugat ko sa mama. So muna guys, unin siya video guys sa tangin. Ang ni barko guys ay badge na yan si John. Hindi siya video dia guys. Magandang ko dia nga view. Ya hangin na hangin, bisag init. So, mulat ko arin guys. Naginhinay ko lakaw. Kay mo na, kay dunggo na ang badge or si tawag na na. Basta mo na. Alam na siya, naghulat ko. Kay wala pa man gipanaog ang mga person. So, waiting sa tadiri guys, napita. Ay, salamat din sa guard kay iyag mo basulod din sa video doon taon, nakasulod yung taon ko. Mauna na siya nang ginahinay ko lakaw kay nang hapit sila mga munao. So mo siya guys ng badge na siya mga siya sa munao na siya kanang lakaw na taghinay kay munaog na sila niya sila ugat ang atang pun sila sa kanong para makanaog na sila. So nanaog na sila guys. Atong natong si mother aning napita diri kay nanaog naman sila. So muna si mother guys kanang ga-black nilalag tumbler mo siya guys na bagulbol siya guys, nasuko siya na guys kaya nagiputol na akong buhok, short hair na mo lagi. So mo siya guys naingitan ay iyang tumbler kay nagarasma yung tumbler Diyos Negros. So ayun na may gawas guys sa tangil naman na kagawas na sa tangil guys, pang hakot na nila ang mga dala ni mama, mani, kamuting kahoy, kamuti ug humay. Naman na siya guys, salamat din sa nagakot sa mga dala ni mama di ay ug sa ng mga tao di sa tangil. Salamat kayo. So nakasakay namin Libano guys baka pa ni Rowan. Yun, cute ka na mata siya guys. Ano siya pilok, malod siya pilok, ingat mata, yung basta mo siya gufraner. So mga guys, kana siya kanang dito kayo na siya beauty guys. Rain. So ayun guys, suking hangin ko, suking padagas ni Bandog. Murag og lagpot imong kaspa og kuan yung kuto so diha nagpuy si mulo so manigas nay kuan TV ang librando day guys nindot kayo. So muna guys, nag-shortcut ko di ay para madali ko maabot sa among balay ay sini mong heart di ay pa. So shortcut lang ko kay init man good na may mga kasagingan, mga sagbutan. So muna siya guys, hapit ako na maabot guys muna. So muna dala ni mama maning kamuti kamuting kahoy. So thank you for watching, bye.